Gipamahayag sa Tagum City Police Station nga ana-ana sila mga kamot ang hulagway sa sospek nga namusil sulod sa usa ka imnanan sa Purok Bayanihan Magugbo West ning siyudad sa Tagum. Human nakuha sa CCTV cameras ang insidente alauna 45 antak na sa kadlawon Disyembre 1, 2025. Sumala ni acting Chief of Police Police Lieutenant Colonel Frederick Delis para pa ang ilang pag-ila sa sospek. Sanglit bisan naman kini regular nga customer sa expensive candy bar. Di nahitabo ang krimen, wala makaila mga witness sa maong tao. Apan sa gayon nga mailhan na kini, i-file gilayon nila ang kaso. Inaprepare na to ang mga dokumento, nanatay naong sa suspect tungod nakuhaan sa CCTV. O isa to sa ato ang karon nga subayon yun para ma-file na to ang kaso. Anyway, inaprepare naman sa to investigator na ngayon na po. Kahinunman nga miguwa sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, pinaagi sa gisaysay sa mga witness nga nasuko matod pa ang sospek tungod kay giilugan og kanta. Hinungdan nga gipusil ang biktima nga nailang si Christian Sigera, 25 anyos, residente sa Aper Sudlon, Barangay Central, Mati City, Davao Oriental. Dayon misibat sa wala matido nga direksyon. So happen lang gyud katong time pag-abot nila ang katong victim is nakainom na gyud, ubog na. Sa mukan daw kayo kuhaon niya ang microphone sa katong kuan sa siguro kasuko sa kuan. So iyang gipusil. O kaysa naman po niya gipusil dahil siya nilakaw. Sigun sa heping atol sa hitabo, ana lamang sa pikas kanto ang police patrol. Apan tungod sa kakusog sa mga tugtog sa mga bar, wala na dungog sa patrollers ang buto sa armas. Apan pipila ka minuto ang milabay, gilayon na karesponde ang kapulisan o gidala sa ospital ang biktima. Minutes na siguro ang diferensya. So sa pagkitabo, kandak na itang dragnet, itong isubay kung asa, daghan mga kagdalan nga posible niya. May nakatulog yun kung asa sa padulong paglakaw. Kaya siyempre nanago ang mga tao. Samtang sa pagsulat ng balita, gikabutig sa hepe, nga gikatak ng operahan ang biktima nga nakahiago magsamad binusilan sa suwang. Sanglit wala mula pos ang bala. Ang dragnet tawa yun na katong nakita niya to. Tungkol sa description nga yellow nga may duha sila katao. Ang isa dakoon, ang isa gamayon. Gidugang ni Police Lieutenant Colonel Delis nga bisan taman nga aktibo ang iya mga personahe sa pagpahigayon og uplan kapkap bakal sita sa mga imnanan sa dakbayan. Giawag gyapon ni ini ang mga nag-iya og bar nga magpatuman og mga protokol sama sa pagbawal, pagdala og armas sulod sa ilang imnanan og motawag dayon sa ilang buhatan patnang adunay kadudahang mga individual. Para makabaton og limpyo nga lawas gikan sa sulod paingon sa gawas, Magsanton Gold Coffee Mix alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Lar Sanyol, XFM News.